Time out una ang kapulisan sa General Santos City sa ilang ubang tahas. Kay mikasa sila sa hagit ni PNP Chief General Nicolas Torre III, kalabot maayong panglawas. Ug agilang nahuna-hunaan, misalmot sa managlahing dula. Ang ilang pagpakitang gilas atong silipon pinaagi ining report. Walk the plank, tug of war, ug giant volleyball. Kini ang makalingaw nga gisalmutan sa Gatusan ka mga police personnel sa General Santos City Police nga gipaygayon sa mismong headquarters niini sa General Santos City adlong Biyernes. Alang sa mga pulis, dakong tabang kuno kini aron mapahugtan ang camaraderie sa hanay sa kapulisan. This is very important sa amin na to promote camaraderie among us. Other way din to yung tinatawag na lang distress para ma-decompress din yung aming stress sa daily challenges or pressures sa work. Apan matod sa GSCPO, usasab kuno kini sa tubag sa hagit sa PNP Chief General Nicolas Torre III nga posibleng dili ma-promote ang mga PNP officers kung overweight o obese. Iyan natang gi-challenge ta within the 1 year period kadtong atong BMI to momit na pud nato sa demand dili na ta mo lapas tagaran lapas mo ginag 5 kilos 10 paingon sa 18 20. So iyang gusto nga within a span of pila ka months nga ma-trim down na ang mga waistlines sa atong kapulisan. Then Dugang sa kapulisan nga ang ubang sports activities dakong tabang alang sa pag-boost sa moral ug welfare sa mga PNP aron makaserbisyo og tarong sa katawhan. Regular na kuno nila kining pagahimuon. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.